and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. May bawaan na yun ko, Senator. Kaya ako nagduda nga mao kini mga tawhanang ikauban ni Jan sa iya unyang pagpakibatok kanato. I want an immediate result ning akong gisugo kaninyo. Kaya dili palandugay nga nagasulti kami og ang atong labaw. O gusto siya dinali ang resulta. Nakasabot ba? Yes, Madam Senador. Okay, bye. Nagtuo tingali kining ginganlan og John Gregory Carlson nga kaya niya ang organisasyon. Wa ra kamo sa abog sa pundok. Wa ra kamo sa abog ni ini. Sa pag-review na ko sa mga recorded video sa CCTV diri sa Baybro, may himatikdan kong laing-laing sakyanan nga usahay mo parking diri dili kayo halayo sa bahay. Ako kining gi-screenshot o gipakita na ko sa gwardya. And even ang mga gwardya nga akong gipangutana bahin sa mga sakyanan, way kalibutan. Ug naglibog sila kung nganong nakasuod kini sa subdivision ug kung kinsay tag-iya ni atong maong mga sakyanan. Yes, bro. Oh, mao ka na, bro Chuck. Pero may igo laging distansya. Ug murag gituyo nga dili makuha sa CCTV ang likod o bisan ang atubangan bahin ini. Aron tingali dili makita ang plate number kundo naman. Sa pagtanaw sa nako sa lag sa subdivision, wa ingon ni adto mga sakyanan nga gipanag-iya sa mga residente dire. Okay, bro. Okay, salamat sa imong pagpahinumdom nako nga magamping kanunay. Okay. About this, akong giingon nimo nga nagkinahanglan kog mga armas. Magpaabot ako sa imong signal, ha? Yes, bro. Yes, nagkinahanglan ko, ana. Isip panagana og proteksyon namo diring tanan, diris bay. John! Sige, bro. Okay, nanuktok na si Jis. Magsulti rin tagbalik. Bye, bro. John! Ano kailangan pa ni mga pultahan? Jess, kadit lang. Nana. Hipuson ako kining extra nga phone nga akong gigamit sa pagpakigsulti ni Bro Chuck. Yes, Jay, nana. Oh, sabay mong gianinaw so sa dinis kong kwarto. Para magduna kay gipangita. May gilimot ka ba na ako, John? Ha? Sa'yo gilimot? Dugay kang may abli sa baltahan. Murabag doon na kay gibuhat din sa sud nga dili ka gusto akong mahibawaan. What? Usa ko na mong gipanulti, Jess? Ikaw ray makatubag anang imong pangutana nga rin ako. Jess? Bisan unsa pa'y katarungan ni John ako. Nagdudagit ko nga may gibuhat siyang supak sa kong gusto. Sige lang. May bawaan ko lagi hapon kung unsa man eh. Oras nga masayod kong gitabunan ni Clinton si John. Madubag si Clinton ako. Wala kay Gislin, oy, nganong tabunan man ako kang Dong Jan nga tinabunan naman to. Clinton? Basta si rin niya, oy! Hala, pastilan tayo, chori. Joke naman to. Naon siya man ko eh. Mitukar naman sad ko. Bitaw day. Unsa man tayo ako isulti nimo nga kuan kanang nimong gibuhat anang Dong Jan diri oy nga dili man siya gusto nga masayod ka nga wa man gyud. Hay, hilamay! Ay nalang kunong pamakak pa niya Clinton, be? Ikahilom! Ano man bugos man kang wa man gyud? Butbut! Butbutan ang naong mo! Ano nga ako bang naong, ha? At imong nawang mao'y butbuta! Imong nawong! Mahimo pa manghilo mong duha? Sorry, day, guys. Sorry, day.
Sultiya si John Clinton ha, nga nagpakisayod ko nimo. Oo, day. Ako ngayon nun inigulit niya. Ay, Clinton. Uy, day! Day Gislin! Day! Asa man ka, day? Day! Uy! Sabi Day! hungor ba kag sinitsitan? Amaw kagit. Ayay! Ha? Ayay! Hungaw imong sitsit. Naon sa makahilari ha ka, manukol maka. Mangutan na mo kag ganong gidukol ti ka? Sumalag o sige sulti ni Dagislin ma. Pagkaro ato! Waka ka dungog! Ingod siya nga pasultihan ako si Dong Jan nga nagpakisayod siya. Anya, imog yung sultihan si Dong Jan. Dili unta. Pero mamay sogo ni Day Kislin, sultihan na lang. Ay, kabugo! Kabugo! Diyan di mo glintuna ka. Bugo? Ay, bugo di ko ang kalintua ka. Ha? Pero sa pamantaong ka, mamaayong tawhana ka. Ang buot-buot ipasabot ni Dagislin ba? Nga dili niya pasultihan si Dong Jan. Dili ka imo hinaw sultihan! Hanggaw! Wala ka di hilarya ka, ikay bogo! Hoy, paminaw! Ha? Nagbaod mang gutos Dagislin ni mo, God? Naalala, sige. Sultis, Dong Jan, ha? Sultihig yun! Mag-aaway gano'n sila tungod ni mo, aw impas ka gan! Good morning. Mamalihog niya akong Noel Florencio sa akong office. Palihog. Susiyon sa akong CCTV files. Ang files na ko din sa office. Labi na gyud ang video nga nakuha sa gawas kabahin. So, kung tinuod man ang imong mga pagduda, bro, anang imong mga namatigdan diha sa imong office o dito sa inyo, nga murag may nagbantay sa imong lihok or nagmonitor nimo sa imong mga lihok. Reminder na kana, kaya kung unsa may naa sa imong hunahuna ron, o mga plano ninyo bahin na ng sa to? Lighters of the world? Mao ba to? Hunungan na ninyo. Ibasig magmahay ka so maabot ng mga adlaw. Bro. Tapa ka diha? Yes bro. Nagpamati ko nimo. Sige lang. Bro, tambag lang no. Kalimti na ka ng lighters of the world. Kaya bro, nasobrahan ka na yun sa influensya ng mga gipanuki-duki ni mo diha, bahin ana nila. Total, sa madugay o sa madali, mabalik ra sa normal ang tanan. Hapit ako, magawas ang vaccines para sa pagsumpo ng DVD virus. Bro, masulbad ra ning tanan sa hinay-hinay. Ay na ko makakon. So, kung tinuod man ang imong pagduda, bro, anang imong mga namatikdan diha sa imong office o dito sa inyo, nga murag may nagbantay sa imong lihok o nagmonitor nimo sa imong mga lihok. Reminder ka na nimo. Nga kung unsa man ang naa sa imong hunahuna ron, o mga plano ninyo bahin na ng unsa to? Lighters of the world ba to? Hunungan na ninyo. Diba magmahay ka sumabot ng mga adlaw. Murag silap tunon magkay mga kipanulti ni Bro Mata. Ngano nga nakaingon man siya nga hunungon kung unsa may naas kung unahuna karon. Ngano? Nasultihan ko ba rin siya nga sa hilong magiplano may mga lakang batok sa Lighters of the World. Murag wa ko'y nahimduman. Pero nga nung mura siyang may kasayuran nini. Nga naman. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!